Ayo! Oh, sumaya to? Ay, sir, ni abot na to di mo ang parcel, sir. Parsila ba? Ay, ang parcel ko, sir, katong na ay gi-order mo sa Lazada. Unsay order sa Lazada? Nga wala mo kong order sa Lazada. Atay, dili dyan, sir. Hani dyan nga location, sir, oh. Imo adyan dyan yung order. Unsa man day na? Oh, dara, sir, oh. Akong abrihan, sir. Aron makainumdum ka kung sa imong gi-order. Oh. Ni mo order, sir, oh. Ibo helmet man din ni sir, oh. Ibo man din yung helmet mo, oh. Ibo nga helmet nga wala man ko ga-order ana. Usa pa, wala man pukoy mo to. Nay, wala dyan po ilaing ga-order na ako, ani, sir. Sakto dyan po dagway ni address na ako nga gianhian ako, sir. Ug na ako pa na, dili na unta ta magalalis ka raon. Ako na untang bayaran ug ako pa na. Anan, matay, sir. Sir, natawa, sir. Ibo kaayo, sir, Kunya, paano yung rakuni mo, hani, ug dili pa dyan ni mo kwaon? At tay hago dyan po kaayo, sir. Wala na pisalaan na. Basta dili ako di dun ako nakuha. Matay, sir. Ang nakapait ra ba jud ani, sir? Ako na dyan punding nataplan rabas jud, sir. Bisan pag nataplan mo na, wa na kulabot ana. Kay di man puna ako na magame. Matay, sir. Wa dyan po kung masayop ani akong gianhian, sir. Sakto dyan po ning address akong gianhian. Ug usa pa, bagway pa dyan po tang katawagay, sir. Nga panihion ko ni muhanay. Ay sa sir, atong aklarohon. Wala jud ko nadawat nga tawag kanina. Usa pa, dili po ko tig-order ana, kay di man po na ako na magame. Ug usa po, dili po ko kabalo mo order ang Lazada, Shopee. Ug usa po, sir. Gayon ng sealer na ako nga ikaw ang mubayad. Muna akong gitaplan dayo. Matay sir, ug unsa manggaling na iyong gikasabutan, wa na ko labot ana. Ay, dili gud, sir. Ikaw biya gid akong gitawagan ganiya, sir. Di ba, giing na naman ka na ako kaniha, nga wala ko nadawatan, bisan nagtawag, bisan na og text. Sukad pa ganiha. Maong dili gyud ako Silo ako. Dili na gyud ako ang sala, bisan pagpilay na tapal nimo ana. No, sir, Ako na jalaman ni gitaplan, sir. Kaya aron na ako'y ma-deliver karon, sir. Aron na ako'y ma-income. Kaya napa dyan po ko'y gipay-skwila nga bata, sir. Matay, sir. $60,000 pa dyan kaayo ni sir. Nga, pila rin ma-income na ko, May nalaman unta palit ginamos. Matay sir, balik ko nako. Wa lagi ko ga-order ana. Kadako man kayong kantidad ana. Tawa, Binsiano kay na, sir. Tawa, Makadinay pa ka, ana? Unsa? Ako, Binsiano? Dili dyan ko Binsiano. Ha? Si Kinsa de ka, sir? Ako? Ngalan ako? Ako di ay tuod si Dario B. Calyaw Jr. Sorry, sir. Nasayop de ka? Gaw, Dario! Naapatong sundang imong gibayad ka ng buntag? Matay ba rin punguta kay na ako, gaw! Kanyar kong buntag, durang order na ako. Nahapon na naman pa man abot. Matay, ginabay-labayan na naman ko. Matay, tigbaso na ako, gaw! Pahulma ko diya! Sunda ba? Ako'y paniud to, minatay kayong tauha. Pahulma ko diya! Juan! Pahulma ko, gaw! Muti! Kapag-isa na ko nito gaw! Pabungog yung ulo kay! Sige, play. Kalya. Parsila god. Bundak-bundak ang helmet ha, kaya din mo Dagong le. Hoy! Ano na, boy? Hoy! Sulod. Di juga katawa. Wala to sa video. Akbay. Gaw, Dario! What's up mga mamarang sukar, mag-shoutout ko dito sa YouTube. So shoutout Kim Seromines, Kirito Yamazaki, Jonah Torres Gargoles, Nenyo Ansong, Daniel Tabunag, Eduardo Solano, Nathaniel Unyas, Himungaya TV, Dilboy Limbas, Marlon Campos, Prince Court Vlog, Renz Enriquez, Bangas TV, Mikaela Bulayog, Jonalyn Candog, Mary Chris Maurilio, ug mo rin dito tanan guys, ug salamat sa inyong suporta, ug ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo dito sa YouTube. So, ganahan ka magpa-shoutout, comment below with hashtag Mamarang. So, dali tataman. Salamat sa pag-guman ng video. Secure TV, your greatest weapon against race. Peace out.